Sa gawas sa Magsaysay Park, Davao City, naglaray ang mga nagnegosyo og durian. Usa sa nagtinda si Ronnie Kalang. Inangkat pa ang iyang durian nga iyang gibaligya sa tag 120 pesos ang matag kilo, hilabi na ang premium nga variety. Jutay ra ang display ni Ronnie kay matod niya nihit ang supply sa durian sa Davao. Indikasyon niini ang taas usab nga presyo. Naguol si Ronnie kay jutay ra usab ang iyang madala nga income para sa iyang pamilya, sanglit ting durian karong panahona. Lain-lain kay klima man god, ilan init, mga tagak ang bunga. So mo nang hinungdan. Mga hinungdan, oo. Asa pa nagkikan ninyo mga durian, sir? Ay kalinan. Ay sa Sirib, ay sa Idin na siya. Hinagmay lang pero mao nang moabot diri, daghan gyud tanawon kay nagtapok naman. Sa report sa City Agri sa Davao, 12 metric tons ang average nga na-harvest sa durian sa syudad matag tuig. Gani ni atong 2019, ang Davao City adunay production sa durian nga 15,485 metric tons. Mas taas pa ang na-harvest sa tuig 2020 kay miabot kini sa 7,000 metric tons ug sa tuig 2021 ana sa 12,930 metric tons ang na-harvest. Apan, karong tunga sa tuig 2022, 3,000 metric tons pa lang ang na-harvest. Nga gikabalakan kay taliabot na ang face-to-face nga selebrasyon sa Kadayawan Festival nga ginatangan sa mga bisita o turista tungod sa prutas nga durian. Busa, nahuna-unaan karon sa City Agri nga mag-angkat na lamang og durian sa silingang probinsya o rehiyon aron lang masustintuhan ang demand sa mga bisita sa Davao. Gani, ang nagkadaghan nga durian processor sa Davao nakighimamat na sa City Agri og nagpatabang kung asa sila pwedeng makaangkat og durian. Nabalaka ang pipila ka mga negosyante og prutas dinhi sa Magsaysay Park tungod mikunhod ang supply sa durian, hilabi na nga taliabot na unta ang Kadayawan Festival nga mauntay ilang gisaligan aron makaangkon og insakto nga income. Regilan Yaman, Newsline Philippines, Davao City. Stay safe.